Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Pit Senior mga igsoon, bulahan og malipayong piyesta sa Senior Santo Niño kanatong tanan. Ato karon gisaulog ang kapistahan sa Batang Hesus, ang Dios nga nagpakatao. Mga igsoon, karong adlaw gihandom sa simbahan ang misyon alang sa mga kabataan sa tibuok kalibutan. Giauhag ang mga ginikanan sa pagmatuto sa ilang mga anak alang sa aktibo nga interes sa misyon, pinaagi sa pag-ampo, mga buhat sa kaluoy, o paghalad og sakripisyo. Ingon man, gisugdan usab nato karon ang simana sa pag-ampo alang sa kahiusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, o Week of Prayer for Christian Unity. Ihiusa nato ang atong mga kagalingong katuyuan, uban sa mga katuyuan sa atong mga TV Mass sponsors, benefactors, donors, production crew, ug ang mga intentions diha sa inyong TV screen. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo.
Soon maginulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita lang sa pagsaulog, niining santos nga misa, nga itong agihalad, pagdaig, pagpasidungog, sa Batang Isus, si Senyor Santo Niño. Uban sa atong mga katuyuan, ihalad sa nato ang katuyuan sa atong Santo Papa, mga kabispuhan, o mga kaparian. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagawon sa tanan, pasaylon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Pasalamat kami nagagaling kami, tungkol sa iyong imahanya. Ginoong Jesucristo, tungkol sa Diyos
magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilununta na mo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos yang kinayang nga tawhanon, ug simbahon na mo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang siyang pagkabata, himuwa nga magsunod kami kaniya sa matinudanon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kay nangup, sa usa ka bata siyang gingaran dinhi kanamo, ug sa pagdanga sa ganti nga gisada lang sa mga mapaubsanon, kiniya mong gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayo sa Espiritu Santo, Dios Sancto sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali, apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadton naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakog kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang kautlanan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang kautlanan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awitig bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siyag katingalahang mga butang. Pinaagi sayang gahom o balaang kusog, nakabot niya ang kadaugan.
Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niya ang iyang mga sad sa katawhan sa Israel. Uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunongon. Daigang Ginoo, dinuyugan sa mga alpa. Pagtugtog og huni diha sa mga alpa. Bulhutang mga trompeta ug mga budyong. Ug singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit. Diha sa atong pagkahiusa kang Kristo, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daanang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang hilabihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nihigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, ung naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magdayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya. Apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalinggat ni Hesus niini, nasuko siya ug miingon sa iyang mga tinun-an, "Paaria kanako ang mga bata." Ayaw sila did-i kay ang gingharian sa Dios ila sa sama ni ining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila, ug gipanalanginan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Sa atong pamalandong karong Dominguha, sa kapistahan sa atoang Señor Santo Niño, akong ipaambit ninyo ang nindot kaayo nga gisulat ni Nick Joaquin, usa sa mga ilado nga mga manunulat dinhi sa atong nasod. Miingon siya kabahin ni Señor Santo Niño. Diha sa imahe sa Santo Niño de Cebu, makita nato ang sinugdanan sa atong panahon. Ang sinugdanan sa atong kasaysayan, isip usa ka nasod. Ug kini tinuod gayod, tungod kay ang pag-abot sa pagtuo dinhi sa atoang nasod nga Pilipinhon, ang Santo Niño nag-uban naman sa dihang si Fernando Magellan miabot dinhi ni adtong 1521, ila man kining gihatag ang balaang bata isip regalo ngadto sa mga pangulo ning atong kapuluan. Ug atong makita kung atong baliklantawon ng atong kasaysayan nga kining balaan nga bata, ang Señor Santo Niño, kanunay nag-uban kanato. Sa kinintos na katuig nga naabot ang atong pagtuo, ang atua nga kinabuhi, ang atua nga pagtuo, kanunay nga giubanan ni ining bata nga gamhanan, bata nga hari, nga mao ang Señor Santo Niño. Ug nindot nga atong pamalandungan ng atong Ebanghelyo karong adlaw, tungod kay atong nadungog, giunsa pagpangga ni Jesus ang mga bata. Ugani iyang giklaro nga ang pagsulod sa gingharian nagkinahanglan nga kitang mga binunyagan mahisamag mga bata. Kining iyang awhag atong masabtan isip pagtudlo ni Jesus kanato nga kinahanglan kita mamahimong gagmayng bata kansang kinaiya mao ang paghatag sa ilang dakong pagsalig ngadto sa amahan, puno sa kasiguruhan nga ang amahan maghatag unsay makaayo sa iyang mga anak. Isip tipik ning pamalandong, mukutlo ko ni Papa Francisco sa usa sa iyang mga katisismo tungod kay namalandong siya mahitungod nining unsao nato pagpuyo isip tinud-anay nga mga bata ug tinud-anay nga mga anak sa Dios. Si Papa Francisco miingon nga ang atong pagpuyo isip tinud-anay nga anak ug tinud-anay nga mga bata nagbutang sa Dios isip sentro sa atong kinabuhi, sama sa usa ka bata nga masaligon sa iyang amahan, nag-ila kanunay ug naghinumdom sa dakong gugma sa amahan ngadto kaniya nga buot lamang ang iyang kalipay ug ang iyang kaayuhan. Kung ang atong Santo Papa mipadayon, ang kining pagka-Kristiyano dili lamang kutob sa pagtuman sa mga sugo sa simbahan ug sa sugo sa Dios. Apan ang tinud-anay nga kinabuhing Kristiyano nagpasabot nga atong pasagdan ang Dios nga maoy manag-iya sa atong kinabuhi
nga iya kining hulmahon sumala sa iyang plano sa dihang iya kitang gibuhat. Tungod kay siya man ang atong magbubuhat, ang Dios Amahan mas nakaila kanato ug mas nakahibaw siya kung unsay makaayo kanato ug unsay mas makalipay kanato. Ug ang atong Santo Papa mipahimangdo nga adunay usa ka butang nga atong likayan, usa sa mga risgo sa atong katilingban karon. Ug unsa man kini? Kining tentasyon sa katilingban nga ipadaplin ang Dios aron pagbutang sa kaugalingon diha sa sentro. Angay ni natong likayan. Likayan nato ang panghuna-huna nga dili importante ang Dios sa atong kinabuhi. Ug tingali makabantay mo niini kung makadungog mo sa mga istorya ug sa mga isugilo ninyo sa ubang tao nga mas importante ang ilang kaugalingon kaysa Dios, nga ang ilang mga tinguha mas importante kaysa unsay buot sa Dios sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga ang Dios adunay plano ug adunay damgo kanato sa dihang iya kitang gibuhat. Ug alang sa atong kinabuhi nga malipayon, ang angay natong buhaton mao ang pagpaminaw kaniya diha sa atong pagampo, ang pagdiskubre ni ining damgo ug plano sa Dios dinhi sa atong kinabuhi aron kita magmalimpayon sa atong pagpuyo dinhi. Busa unsa man ang atong awhag karong Domingguha ni ining Pista Senyor. Ang ebanghelyo miawhag kanato pinaagi sa mga pulong ni Jesus nga nag-ingon, "Paaria kanako ang mga bata, ayaw silag did-i kay ang gingharian sa Dios ila sa sama ni ining mga bata." Ug alang kanato nga naa dinhi karon ang atong awhag mao nga sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, ang anak sa Dios nga nagpakataw, ang bata nga hari gamhanan ug nagkupot sa kalibutan diha sa iyang kamot. Ang iyang awhag mao kini, "Sunda ako ug isulob ang inyong kinaiya nga susama gagmayng bata, ug sa maong paagi makasulod kamo sa gingharian sa langit." Sa makausa pa, maayong piyesta kanatong tanan og Viva Pit Senyor. Viva Pit Senyor. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan nga makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Jesucristo yang anak kabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, likunsad sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, dagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, ang bagukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magambo kita sa Dios Amahan nga nagtagana sa iyang gingharian alang sa mga bata ug sa mga sama kanila. Sa matag pangamuyo moingon kita, Senyor Santo Niño, tabangi kami. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Alang sa tibuok simbahan ug sa mga pangulo niini nga maghatag unta silag igong pormasyon sa mga ginikanan alang sa pagmatuto sa ilang mga kabataan diha sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, nga mahisama unta sila sa mga bata, nga maglikay sa kagubot, ug mahigugmaon sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Alang niining simana sa pagampo,
alang sa kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, nga kita makaamgo sa pagpuyo sa Ebanghelyo, nga maoy lig-on nga sukaranan sa hingpit nga kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Alang sa mga kabataan nga nahimong biktima sa kahakog sa tawo, nga makalingkawas na sila sa mga kamot nga mapahimuslanon. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Alang sa mga nangamatay, nga pinaagi sa atong makanunayon ug mapaubsanong pagampo, makatagamtam sa kalinaw didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Ang itong amahan, himuha kaming mahisama sa mga gagmayng bata nga ngayon sa imong gingharian. Pinagi ni Kristo ang Santo Niño nga among Ginoo. Amen.
mga igsoon, pagampo kamo, aron kining sakripisyo nga gihalad karon, gawaton unta sa Dios nga Amahan, nga makagahom sa tanan. Alang sa pagkain, pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kasalanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Diyos sa among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing sa buwi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, ug nahimong usa kanamo, imuha nga kining sakrifisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga anak kanimo sa hingpit, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, ang ayong matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya nga among makasing-kasing, tungod sa among pag-ila diha ni Kristo, sa pagpadayag niya sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa bagani niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan ngana sa imong langit nung gingharian. Ug busa duyog sa tanang panahon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini,
ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanan nga mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, wan tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, uban ni San Lorenzo Ruiz nga among patron, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagawom ngaman, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gituduan kita ni Jesucristo nga pagtawag sa Dios ug atong Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon.
mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug milayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagayon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga bung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Walay tugong ang pagmahal, mag-ihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, mudag ang salamat sa kaayo mo. Kay
Magampo kita. O Dios among amahan, ngining santos nga Eucharistia ay magitagbaw nga among kagutom, uban sa Santo Niño agianak ni Maria nga Birhen, mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, umagtubo nga sa panawigon, kaalamog sa grasya, ug masayod nga nakapahimot kami kanimo, kiniyamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad, alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya, aron mahimong santos, nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ni Reverend Father Lucio Gerardo Jed Matila, ang atong Mass Presider karon, og ang Kura Paroko dinhi sa parokya ni San Lorenzo Ruiz, Barangay Tisa, Cebu City. Salamat usab sa iyang assisting deacon, si Reverend Ron Mart Rizan Cabasi. Salamat Father Jed sa imong pagtugot nga dinhi sa imong parokya sa ulugon kining santos nga Eucharistia alang sa atong mga kaigsuunan nga dili makaadto sa ilang parokya tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang kakulian. Daghang salamat usab sa atong choir, ang San Lorenzo Ruiz Angels Choir ug ang Lourdes Parish Alumni Rondalia. Sa atong mga lectors, sa atong mga offerers ug altar servers, daghan kayong salamat, ingon man ang special nga participation sa tanan mga mandated organization dinhi sa parokya ni San Lorenzo Ruiz. Kining misa sa telebisyon alang sa atong mga kaigsunang masakiton, dili mamahimo sa amo lang kaugalingon nga paningkamot. Busa, mapasalamaton gayud kami sa among nga TV Mass sponsors, benefactors, chikas and online donors, sa ilang makanunayon nga suporta. Ingon man usab ang among pasalamat sa among production crew sa ilang pag-abag alang niining atong apostolado. Ug alang ni atong buot mo salmot sa Pauline Mission, anaa gihapon sa inyong mga screen ang among account name, account number, ingon man ang GCash number, alang sa inyong mga love offerings o hinabang. Daghan kaayong salamat. Viva Señor Santo Niño, Pit Señor. Ang Ginoo mana kaninyo. Banalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. ¡Viva mi Señor!